Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pinaagi sa putli nga kasing-kasing ni Maria, akong ihalad karon ang akong mga pag-ampo, mga buhat, kalipay, ug mga kasakit karong adlaw, alang sa mga katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing. Hiniusa sa santos nga sakripisyo sa misa sa tibuok kalibutan, alang sa kapasayloan sa akong mga sala. Alang usab sa mga katuyuan sa akong mga kaliwatan ug mga higala, ug hilabi na gayud sa atong Santo Papa. O Dios, hugot ako nga nagatuo sa kamatuoran ug mga pagtulunan nga gituohan ug gipanudlo sa imong santos ug katoliko nga simbahan. Kay kiniimo man nga gipadayag, O Jesus, tabangi ang akong pagtuo, dugangi ang akong pagtuo. O Dios, uban og pagsalig sa imong pagkamaayo og mga saad, ako naglaom sa kapasayloan sa akong mga sala ug sa grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa kalibutan ug sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa panabang ni Kristo Jesus, akong Diyos ug manluluwas. O Jesus, lig-una ang akong paglaom. O Dios, gihigugma ko ikaw labaw sa tanan uban sa tibuok nako nga kasing-kasing ug kalag. Kay ikaw man ang takos nga higugmaon. Gihigugma ko ang uban tungod sa akong gugma kanimo. Gipasaylo ko ang mga nakapasakit kanako ug nangayo ako og pasaylo sa akong mga nasamdan. O Jesus, inita ang akong paghigugma. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.